Hello mga bay, kumusta mong tanan di? Mga unta ninyo mga bay. Busy kaayo ang kinabuhi. Siya na oras. Nga unta dito sudan nga bangus. Katong na ni Turoy diri gabi ba? Nga bagong huli bitaw. Fresh kayo. Nga katong bangus nga inahanog anak niya. Dunay kauban usa. Ibang lahi man to. Lahat ng parinti. Tulo ka isda. Fresh kayo. Dana naluto na. Mga unta ninyo. Iti misiyag panginabuhi ka. Ning kamot dito karon, aning kamang. Aning hawak. Kay ang saon na lang atong nga pang-adlaw-adlaw. Nya. Di na patay daghang obligasyon. Nangan maning kamot dito. Lihok tao kay tabangan ko ikaw. Karon nilihok na ko. Na. Itabang sad mo. Pinagi sa pagpalit ninyo nako sa akong kamsa. Ni-request ramanggod ang akong higala ba. Nga si Kuan kaning si Sister Edi Loberio mo to yung pido. Sorry sister. Okay, kauban anak ko sa una sa agency mga bay. Itong mga panahon nga na-apply pataas ano OFW. Kauban ako na sa mga agency sa MIMC. Shout out sa tanang taga Maanyag International Manpower Corporation. Thank you kay ninyo ha. Bisan pa man daghan tag mga kakulian, mga kaagi diha. No, pero salamat sa Ginoo. Agyapon padayon na limbasog dikigbisog. Antod karon. Labi na anak ko diri sa tapat sa akong pamilya. So kinahanglan maning kamo gyud taman. Ya. Wala si undang ang order. Thank you kayo ninyo. Ma-lunch, ma-dinner. So, sa karon ginagmay lang sa akong dawaton. 5 sa lunch, 5 sa dinner. Kaya di makayag pulo-pulo. Balibad na kumayon ko ugmaan na lang sa naimo. Na. Sunod adlaw na naimo ba ha? Okay na ba? Kaya di makaya sa di makaya sa kigol. Kalo nagtakang ko dito. Kaon sa ko. Paliod to pa ni. Oh, okay. Akong pamahaw ganina kay ano naman to. Kana tubig og puto balanghoy. Kay doon na may manuroy na puto balanghoy. Kada buntag. Mo na pud akong pamahaw. Mintas nagkisi-kisi sa kusina hala. Kit-kit puto balanghoy. Diskarte. Karon niya din ta. Karon ako mag-rice. Niya din ako mag-rice. Tingog no, nawa na dito akong tingog. Kani si tagyaw. Yaw sa video, yaw sa personal. Yaw na po sa live, hala. Salamat ninyo ha. Binagayod sa mga namalit sa akong kabisa.
famous Arabic food. Muna siya ang Arabic food mga bay nga. Bisan first time pa ninyo makatilaw, kaya ra ma-accept ra ninyo ang lasa. Kay ang ubang mga Arabic food magud is isog kayo tanan, no? Mga timplada. Doon ay timplada, marang bahong ilok. Makaingon mo nga, ikod-kod, mandagay ninday kabukab sa ilok. Di, kada bitong ilang spices nga, cumin powder, muna alain kay nagbaho-baho kay nag-ilok. Makaingon lang ko pag unang abot na ko square chow na 2013. 2012 mo nila ko. No? Nya. Oh my God. Coffee. Ati da iti. Sus, kaingon ko magang akong among bahay ni Mahong Ilok. Mahong Ilok ko na eh. Tumis kusina. Sus, katuman da timplada. Sige, pangita. Asa ko ng Mahong Ilok. Musinyas pa ko ano. Naanak ko sa ilok sa kong amo ba. Kasi siya may ni Maho. Sus ka, ang timplada man di ay. Diyos ko. Okay? Nahinailan taan ni mga bay. Lagi na basta kanunay, no? Salamat kayo ninyo ha. Pero natigom dyan po. Ay ang akong gipatukod nga balay wa pa dyan mahuman. Saan man kulang mo tas budget, tigom na punta kayod na punta taman para magtigom. Na ako'y materialis dito mga bay. Napa ko dito ka ng kuan ka ng 35 kasako simento. Nya kay dugayon to nako. Basi manggahi to ba? Nya nga. Ang kamot ko para magnapa ko'y balas dito nga 3 kasako. Kay namdo mo nag-live ko nya gisako nako ang live, gisako ang live. Gisako nako ang balas. Mama na to. Murag tulo pa sa ako ang naiba na to. Doon na pinabilin. Yan, isa na oras. Okay. Ang kamot yung taman ba para na ako ikapalit og paris atong simento. Kaya ang katong sa ibabaw na parabim madaot niya ang mga kabilya ba madugmok bitaw ang sana mapulpog gabok ba kay wapay kuan wapay simento wapa na busi. Nya, na-request man ang panday nga, tulo ka load. Nagtulo ka load nga balas o grabas. Adto ko madakan yun sa pahakot. Mahal kayong pahakot. Kaya layo-layo man dyan. Request sila tulo ka elf. Nya, hala, pila man ako siya ka elf. Nya, tulo ka elf nga balas, tulo ka elf nga grabas. Nya, kuan pa. Bayad pa sa pahakot. Bayad pa na ko sa panday. Saan na lamang. Kapag tama na ni.
Bilahi sa tahi. Ay, tak sunod bulan, makaginawa na ko. Aw, ginawa mo dahil ko ron. Ako yung ginupo. Hala, busog lang mo diha. Pagkukad mo ko na magtanaw mo kaong ko. Kuan sa mo si Masimon. Magdaghan na kaya akong kuan. Anon. Isbag. Di dali ko mga bay kay magtakang na sab ko. Aw mag panihapon. Deliver para ba? Di pa ahuya o konsolasyon. Hindi na ako mahawag. Ako lang ni tabunan. Balikan ako niya. Dali sa trabaho. Sige. Dali. Iadubuhan ako tingin sa manok. Di mga on. Ay, salamat. Okay. Pirada na siya kung mga bay. Thank you kay inyong tanan na. Shout out yung tanan. Labi na sa akong mga anak diya sa kaliburan sa YT. Ang Inday Kabkab Lusog team ninyong tanan. Thank you so much. Shout out ninyong tanan. Salamat sa kayo. Tanang members na ko sa ako ang YouTube channel. Thank you so much. Abi mo kada karon ko asa manimutan karon basta ubanti na po ko agoy ang oras gadagan. Dagan po ta. Bye bye.